Sa ngalan sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, ang Ginoo manakan ninyo. Pasidungan nato ang putli kasing-kasing ni Maria. Sanglit ipakita sama ni Maria ang ulay sala. Ngayon gyud takos nga maghinulsulta sa mga sala agi pangandam sa paghala ning santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios mga sa tenan, pasaylo sa atong mga sala, dadpon kita na nga atos kinabaging dayon. Magampo kita, o Dios, nagiandaman mo ang ngay nga pulianan ng Espiritu Santo, diya sa kasing sa bulan na Beren Maria, itugon ng maluyon, pinay sa panabang sa bang Berhen, nga mahimo kaming takos, nga pulianan sa mga imaya, kinayang gipangayo, pinaagi sa Panginoon sa Kristo yung mga anak, nga buhighariban ka nimong sa Espiritu Santo Diyos, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Mingon ang Ginoo, niadtong adlaw, ipahiuli ko ang gingharian ni David, sama sa usa ka balay nga nagunob. Ayuhon ug ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab ug himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa, buntugon sa katawhan sa Israel, ang nahabilin sa yuta sa Idumea, ingon man, ang tanang kanasuran, nga ako kaniadto. Nagingon ang Ginoo, nga maoy mohimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nagingon ang Ginoo, nga ang mga magdaro, samtang nangani pa ang mga mangangani, ug ang mga tighimog bino, maghimo pagbino, samtang mamugas ang mga magpupugas, madagayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan, ang matamis nga bino. Dadon ko pagbalik ang akong katawhan, ngadto sa ilang yuta. Tukuron nila pag-usab ang nagunob nga mga syudad, ug adto na sila puyo. Mananom silang mga paras, ug manginom sa bino niini. Mananom ug mangaon sila sa ilang abot.
Ipahimutang ko sila sa yuta nga gihatag ko kanila, ug wala nay makahingilin kanila. Nagingon ang Ginoo nga akong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Diyay ka ang Ginoo, kay siya maayo. Diyay kang ngalan sa Ginoo, diyay ka kabutang sulukoon sa Ginoo, nga nagabarog diha sa balay sa Ginoo, diha sa kahawan sa balay sa akong Diyos. Diyay kang Ginoo, kay ang Ginoo maayo. Hawitik patay kang iyang ngalan, nga tong gihigugma. Kay siya ko gipili sa Ginoo, alang siyang kaugalingon. Si Israel lang siyang kaugalingong katigayunan. Kay nasayod ako, nga ang Ginoo maayo. Ang Ginoo mas dako kaysa tanang mga Diyos. Ang tanang nagimbutan sa Ginoo ang gibuhat dito sa langit ug dinhi sa yuta, dito sa kadagatan ug sa tanang kahilat man. Diyay ka ang Ginoo, kay siya maayo. Ang Ginoo maana kaninyo. Evangelyo sumala ni San Mateo. Kunya miadto kay Jesus, ama tinunan ni Juan nga magpubunyag og nangutana. Nga naman kami og ang mga Pariseo masubso nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinunan. Sigo mingon, naguna-una baday kamo nga magsubo ang mga dinapit sa pumbira sa kasal
Samtang ang pamanhunon, uban pa kanila, dili kayon. Man, maabot ang panahon nga ang pamanhunon, kuhaon, gikan kanila, o magpuasa na unya sila. Walay magtapa o bagong panapton sa dagang daan nga bisti. Kaya ang maong tapak, makagisi man sa bisti. Huwag mo samot kadako ang gisi ni ini. Walay tao nga magsululog bagong bino ngadto sa daang sudanan nga panit. Kaya kung iyang himuon kini, magisi ang sudanan, ug niya ang bino mausik ug madaot ang sudanan. Inunua, ang bagong bino isulod sa masudlanan nga bago, aron dili maunsa ang bino o ang mga sudlanan. Kaigsunan ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Isip background ng atong gibasa karong Ebanghelyo. Naunahan ginato, dawatong ginato nga una gini nga nagwali si San Juan magbubunyag kay kang Jesus. Ngani sa Jesus, gibunyagan ni Juan magbubunyag agig pagsugod sa iyang pagwali. Mga paghimog mga milagro, mga pagayot mga masakiton, mga exorcism, ang mga paghingilin sa mga yawa, sa mga yawaan. Muna makapaabot daghan gini siya o mga sumusunod na kini si Juan magbubunyag. Daghan na siya mga fans. Kanya na malumanta nga kini si Juan magbubunyag, magtuod nga Diyo siya. Nagsubag na siya sa mga gimbatuan sa mga badiyo, ingon mga parisiyo. Ganito sa mga diskutan karon ang tulo sa mga kinahanglan o gitawag o mga sug-ang sa ilang tinuhuan kanito bisan gani kita karon nga nga gayon nga buhaton sa mga magtutuo sa Judaism kaniadto no. Tama ba nang nitan kanang gitawag na to og almsgiving, prayer, o ang fasting. So fasting, almsgiving, prayer. So mamasa na ang atong giskutan sa, di ba, nga ato angay ato nga susuban nato ang pagbaningkamot sa pagtuman ini gani gihangyo ta subsub kay ni buhaton nato panahon sa Quaresma. Ang giskutan karon ni Juan magbubunyag nga mao sa niya ilang gibuhat kaniadto mo na gitawag mga fasting. So naibuong kayo sila si Kristo sa Judeo sad Jewish man siya. Unya, wala man siya mag-fasting. Ingon man ang iyang mga sumusunod. Imagine, doon ay mga naanda nilang ibaton. Unya, gisip nilang takilungson magkakaya ni si Kristo. Unya, nga nung sa siya mag-fasting. Ubahan sa mga apostol, mga sumusunod niya. Muna nakapangutana kini si Juan magbubunyag. I mean, ang mga tinunan niya. So ang tubag sa atong Ginoo mga there is a time for fasting, there is a time for feasting. Doon ay panahon na kita magpuasa, doon na sa panahon na kita magkumbira. Nanaan kay karon niaman kaniya ang angay nga saulugon sa niya kumbira sa mga panahon sa kasal o kaminyon ba, doon na kay kasadya, kumbira. Why, wala ka na gitawag why pugong-pugong bakumbira kay ana pa man ang pamanunon. Karon niya man ang paman si Kristo, liha kanila. So ngayon yun nga, magkumbira sila. Ay, napaman siya. Siya doon ay panahon nga, mag-fasting na niya, kung kuwao ng pamanunon, kung wala na siya diri, yung kalibutan na, aron sa pagpalikon
no? Kan fasting God aron pagpalig-on usab sa atong pagtuo, doon na tayo maabot pinagi sa pag dumili itong kagalingon, aron sa kita mo focus na sa atong Ginoong Kristo. There's a time nga doon na tayo fasting. Remember, no? Doon na tayo fasting panahon sa kaduharan na sa usa ka tuig. Kita mga Katoliko, mga Kristiyano na nga di ta mag sobra pangaon, pugong-pugong tatong kagalingon, panahon sa Miyerkules sa Badles o Biyernes Santo rin yun. Magtimaan ka na nato, nga doon na tayo gipaabot. Nga dili, dahil ang atong kagalingon ay palabihon, nga doon na tayo gipaabot na mo ang atong Ginoong Kristo kayon. Muna nga fasting sa Miyerkules sa Badles, dahil kalimtan na itong kagalingon. Abog kita sa abog kita mabalik. Panahon sa Biyernes Santo, na dumili ta sa atong kagalingon. More on focus na to sa atong Ginoong Kristo. Labi na siyang kamatayon o sayang pagkabanhaw. So doon ay fasting, doon ay feasting, doon ay feasting na, inigkabanhaw na. Mana si Kristo ang iyang gihimo nga sanglitanan, tabahin sa kaminyuhon. Tabahin sa kaminyuhon. Ang punto ba yan dili lamang kaingon ta kanalang pagpuasa. O kanalang pagpuasa o kanang gitawag na to o kumbira. Dili ba yan kay maura gina iyang tuyok tumong. Tinuod na anad na sila. Yan ang fasting. Kaya mga audio, sumusunod ni Juan magbubunyag, naanad na sila anak. Pero ang punto nini nga, tinuod, doon na tayo naandan kaniadto, nakaraan, naandan na kay taniana. Pero kita musabot, mudawat, na doon na sa kabaguhan nga ato sa dawaton. Ngayon pa, naglakaw mataning kinabuhi, panaw taning kinabuhi, doon na kay panahon, nga doon na tayo, ingon tayo hikling, haligi doon na kabaguhan, alang sa atong paglambo o pagtubo, isip sumusunod ni Kristo. So doon na tayo panahon, nga doon na tayo biyaan, ato sa panahon, nga doon na tayo dawaton. So, manangin doon na tayo fasting, doon na tayo feasting. Manabitaw, naghatag siya ka nato karon og mga sambingay, mga tabahin sa itong bagong tapak, sa karaadaan nga bisti, or bagong sudanan, sa bago sa nga bino. Pwede noon man, no? Ang bagong tapak, panapton, muko pamana siya. Ang niya kung atong itapak na sa karaan, daan na kayang panapton, inikuha na niya gisig, yun. Ang bino pagpitaw, nga bago, sa magtuba, kanang tuba, mata nga bago pagani, daw maginhawa na siya. No? Sige na siya buwa-buwa. Sige siya buwa-buwa, niya kung galing isuna nato sa daan nga panit nga sudlanan sa bino, ang katong daan nga sudlanan nga bino, brittle naman kaya siya. Kanabang mura o dali na kaya siya magisi. Kaya lagi, di naman siya muinat. Whereas ang bago nga sudlanan nga panit pa muna ang lang sudlan kaniya. Na? Ang muspan pa na siya. Muinat pa na siya. So na mo na ngayon siya nga diligin mayang bagong bino, bago sad nga kuan nga sudlanan. Bago nga panapton, diligin na ato sa daan nga panapton itapak. Ang punto nini, kayang ipasabot karon sa Ebanghelyo na akong basa karon, nga kita sa punta, open ta. Open ta sa mga kabaguhan. Kaya gani, una, dili tanan nga mga bago ato dayong i-reject, no? Sama ba sa atong ato bang relihiyon karon sa atong pagtapat sa ulong na ron sa atong bago nga thema, no? Na ginumdum naman ta nga kaniadto. So last year tingnan ta mo ni atong buhatonon until 2034. Gani wa pa na nagsaulog ta nga kini atong simbahan usa ka sinudo nga simbahan. Sinudo nga simbahan sa mga naging magdungan ta walay biyaay. Apil ang tanan. Tumura ka baguhan na. Ang aban lagi kay naandan
Di gyud siya modawat gyud. Kay tinuod, komportable kay ta sa naanda na to nga gibaton. Dita mga ingon ta bako bagali na ano lisod-lisoron man ta. Naman, naway panahon nga di ta gustong mobiya sa komportable nga atong pagsaulob sa ingon ta example loteria. So man nga mobalik ta pagtan-aw sa buhat sa Ginoong Dios. Tanan ang buhat sa Ginoong Dios. Kung nato lang subayon ang story of our salvation, doon ay mga bag-o nga wa kay nila mapaabot mabaday himuon sa atong Ginoo. Tama panalitan. Si Abraham, gitawag niya. Unya gipaadto siya sa lugar nga wa gyud niya hibaw gyud ug asa na lugar, unsa na lugar. Pero tungod ligi kay siya matuohan man, nisugot siya. Sama panalitan nga pagtawag sa atong Ginoo mga pinili niya. Sama ni Ari David, wa siya magtan-aw. Kung unsa ang kahimtang ni David lamang o sa mga karaan nga mga ingon ta doon na ba yung mga kwalifikasyon? Lahi ang iyang pagtanaw. Kaya naman, doon ay kabaguhan. So muna ang atong Ginoo nakisgot, no? Ngayon nga di ay, dili kay outright, no? Nga diha-diha, dayon. Di na ta mapila na, ay, bago pinag-o naman sana sila. No? Nindot makaning atong naandan na. Doon na may kabaguhan sa simbahan. Nga unta mo namin ito, puno na, ang mga kabaguhan, importante kaya na, alang sa paglambo na ito. Nga naman, ang Diyos kanunay nag-introduce o kabaguhan. Bisan pa sa karaang panahon, bisan gani, hangtod karon. Kedua, di kay tungod kay bago, ato dayon nga i-reject. Dili sa magpasabot, kedua nga, di ta kay tungod kay bago, ato sa dayon dawaton. Doon ay gitawag yun o discernment. Pagtanaw yun. Tinuod ba ni o dili ba? Kamatuoran ba ni o dili ba? Kanara ba rin ipamagi sa ato karon labi na mass media? Nga unsa ang bakat? Balik-baliko na nila. Balik-baliko na nila post. Balik-baliko na nila o pagpadayag. Aron kuno mahimong kamatuoran. No, it is only as dili lang ituod pero unsa gani ang bakat di gyud na mahimong tinuod bisag balik-balikon pa na nimo. Kay ligi doon na lay semblance, no? So sama lang og bag-o. Pero doon na tay importante ay nga tanawon. Dili tunod kay bag-o man ato sa dayon dawaton. Dili kay tungod kay daghan man ang nag-share ni ana ato dayon dawaton. Dili kay daghan kayo ang ingon ta makita nato diya sa mass media nato ato sa dang i-share. So dili tanan mga bag-o dawaton dayon outright. Nga walay po pangutanag tinuod ba ni walay pagtan-aw, walay pagsusi tinuod ni o bag-o ba ni. Mana nga muna na siya kadua mana nga usa man dahil nga kita mo dawat. Sa kabaguhan ning siman. Unsa may kinanglanon nato? Sa akong gingon kaganina, no? Di kinahanglan mga antanang bag-o i-reject. Di tanang bag-o ato sa dawaton, kundi dawaton nato sa tuman nga pagka mapausanon. Pagka mapausanon, nga kita andam ta mudawat nga nagkinahanglan kita ug tabang sa Ginoong Dios. Dili ang atong saligan atong kalingon, andam ta kay ang Ginoo mo hatag yung nagkabaguhan kanato. Mga bag-o siguro nga mga paggrasya. Mga bag-o siguro sa grasya sa atong pagtuo, grasya sa paglaom. Sa ato nga mga grasya sa pagmahal, pagikugma. Mga grasya sa pagtuo. Doon ay pamagagi atong Ginoong Dios. Ang importante lang, ablita. Kung sa may abli, nga kita mo ila, nga nagkinahanglan kita kaniya. So, mananingon na atong Ginoo, ano na may bago, na bino, bago sa nga sudlanan. Dili lamang kay bago o ato sa dawaton sa daan nga diin ang mga kadaanan, no? karaan ato mga kinaiya nga ato lagi hihul-hulip o ato ng saktan sa bago kundi bago gyud. Dili lamang kay ingon ta i-compromise nato ba kada bang ato laning siya kuan whether lang ta ini, no?
No, ang atong Ginoo nagingon. Ako siya man gyud ang nakataming tanang kabaguhan, alang kani sa atong mga kabaguhan sa atong kagalingon, paglambot atong kagalingon, mana nga tuman nga kapapawsanon ato ginadawaton nga unsa man ang ihatag sa Ginoong Dios tuman sa ubos sa kapapawsanon mutan-aw pa ang tinuod ba dili mo hangyo ta sugli may Ginoo tinuod ni o dili ba ayan tuman sa kapapawsanon nakita sa dili lamang kay mo reject rightly no kana bang diretso lang dayon tao dumili kay baguman no kay lagi lisod bit na no kanang naanan na ta lisod na kay pagbiya kanang tiguang na ta nagtuon na ta kay batas tanan nagtuo ta nga kanatong gibuhat sakto na di na ta magpatudlo tingali sa dugang kamapabsanon kaya itong ilhong yun nagkinahalan pag kita sa Ginoo ako kani ang kayuhan sa atong kagalingon na kaluwasan kayuhan alang sa tanan nabawta ang Ginoo dili mo biya kanato manindog sa tanon mag-ambot ta diha sa atong kadawhan mag-ambot kita ngadto sa Dios sa atong amahan aron mas haduol kitang dadpon niya ngadto sa mamiti sa ebanghelyo sa ingon mabago ang simbahan o ang kalibutan o mga mo na atong ito ba Ginoo sa bangkete panalangin kami Ginoo sa bangkete panalangin kami. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo magmasinugtanon sa agha sa Espiritu Santo aron imantala nila ngadto sa katawhan karong panahona ang kanunayng bag-o nga pinulungan sa ebanghelyo. Mag-ampo kita. Nga abli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha ni Kristo nga mas labi pang menungdanon kaysa pagtamo sa karaang relihiyosong mga balansayon. Mag-ampo kita. Ginoo sa bangkete panalangin kami. Nga makaampo kita nga milagro sa pagpag-o kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagkabot niini. Mag-ampo kita. Panalangin kami. Nga mamahimo kita mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton pinaagi sa atong papakita gugma o pagtagad ngadto kanila. Mag-ampo kita. Ginoo sa bangkete panalangin kami. Nga imontang isipon nga tako sumapuslanon alang kanamo nga ngalang dong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon kauban sa nabanhawng Kristo. Mag-ampo kita. Langit ng amahan, dungga nga mo mapag-ampo og tudloi kami sa pagpuyo isip bagkong katawhan nga giling kawas pinagi sa gugma ni Hesus Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang inyo o ang akong sakripisyo. Dawadon ta sa Dios kamahan makagam sa tanan. O Ginoo sulungang mapagapog halad sa mga magtutuo nga gihalad sa dumana ni Santa Maria Inahan sa Dios aron makapahimot punta sila kanimo maghatag ka na panabang sa imong kaluoy kinamang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa itong Ginoong Diyos.
Santos Amahan, Diyos nga tunhay, makagaon sa tanan. Ang ngayong matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa nandapit. Tumagaday kami, magpasidog, magasangyaw kanimo. Diya sa putli kakasing-kasing sa bulahang Berhen Maria, kanunay Berhen. Kaya na namkon siya sa imong bugtong anak. Pinag sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa walay pagkahanaw sa imaya sa pagkaberhen. May pahimog sa alas kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Kristo nga among Ginoo. Busa ang tanang binuhat sa langit yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa bagdaig. Duyong sa kami sa tanang mong mga anghel diha sa langit, sila magsangyaw sa imong walay punong himaya, diha sa sakawit sa bagdaig sa pagingon. Santos kiri ka o giduang tuburan sa nang kasantos. Ipadala ang Espiritu aron pagsantos ning magasa. Aron may mo kinalang kanang lawas, dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa mapasakit siyang kugalingon, may kuasepan. May pasalamat kanimo, may pikas. May hatag na nga siya mga tinunanong mingon, dawata kini, ninyo nga tananong kana. Kaya kini, mga kong lawas na itubyan, alang kaninyo. Sa mga paagi, tapos sa panihapon, may kuwasa sa kalis. May pasalamat ka ng pag-usab. May hatag nini ngadto siya mga tinunan ng mingon. Dawatak ni, Panginom ka mga tanan, gikan ni ini. Kay kini, maong kalis sa akong dugo. Sa pagko o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kanigalang tanang mga tao, ano na ang masala mapasaylo, buhatak ni arong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron maghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nag-aalag kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginamang simbahan sa tibok kalibutan, himuha mahingpit kami diha sa gugma Banalayo among Papa Alberto among obispo tanang mga pari. Hinumdumi ginawa nga among maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay.
Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kami tanan, ima kami ngayang makaambit kinabing tunay, ba ni Maria, inahan nga ulay sa Diyos, uban sa Jose Yambana, uban sa mga apostoles, o tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kauday ko na magkang himayaon, pinayon ni Kristo yung mga na. Pinagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatang anakan ni mo magagaw nga amakan. Diha sa iyo sa Espiritu Santo ang kanandok himaya, hangtod sa kahangturan. Gamiton ta ang itudlo ni Yesu Kristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga ayam kami luwason sa nadautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron. Tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami, kanunay kasala, may layos na ng kasamo. Samda nagpaabot kami malaungon, pagbalik ni Kristo, among manunubo. Hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa mga apostolet, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa nga mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ta ang pag-iniksunay. Kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawag sa mga salas kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Panipamulong lang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament.
I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo nga amoy kami aron tinugutan sa pag-ambit kaluwasan nga tunay. Kami nagahandom sa inan sa mga anak, maghimayaw das kapuno sa imong grasya, magtubo sa kaluwasan nga tunay, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Salamat sa choir, our servers, sa ating extraordinary lay ministers of the Holy Communion, lectors, singer, cantor of the Psalms, collectors, and asserets. Salamat sa kita sa atong pilgrims karon of Verse. Gikan ni sila sa Our Lady, the Holy Rosary Parish sa Tuyan. Tuyan City of Naga. Salamat sa kanato sa appeal kayo sa pagpasidugok sa itong mahal na Birhen Maria. Isunod nato ang procession, and then maghimo kita sa Salve Regina human sa itong procession. Pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, omnipotenza eterni Dios, que gloriosa Virginis Matris Maria Corporita Animam, ordegnum filii tui habitaculum e pecime reretur, Teritus sancto coverante preparasti, da cuia commemorazione litamor, e che andesioni abenstante de vos males, et amore perpetuo leveremur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Ang Ginoo manakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos magaon sa tanan, Amahan na ako ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.